Angol ang duha ka mga sakay sa motorsiklo human sila dasmagi sa usa ka multicab sa Cebu South Coastal Road habig sa Talisay. Ang detalye sa report ni Fem Ridumabo. Nangalagpot sa gisakyan nilang motorsiklo kinigingong manag-uyab. Human sila nabanggai sa multicab nga gimaniho sa driver nga giingong nakainom og ilimnong makahubog. Nagsubay ang multicab sa Cebu South Coastal Road habig sa barangay Kansukong, syudad sa Talisay niadtong Mayo 19 sa gabii. Adunay sakay nga 8 ka mga tawo ang multicab gikan sa barangay Puok nga paingon sa syudad sa Sugbo. Samtang ang nagmotorsiklo nagsubay sa Dan Uldog paingon sa barangay Tabunok. Sa investigasyon nasuta nga go ang signal sa habig sa motorsiklo. Samtang stop signal ang traffic light sa habig sa multicab. Apan inay muhunong milaho sa multicab hinungdan sa pagkaigo sa manag-uyab. Nga gikan din siyang nitambong sa usa ka salo-salo, nangaligo sila og swimming pool, and then paghuman nag-inom-inom, nakainom gyud kining maong lalaki. Aside nga nakasense ta niangkon sa dayon ang maong driver nga nag-inom-inom sila before sa mga hitabo. Daling gidala sa tambalanan ang duha ka mga sakay sa motorsiklo. Gidala usab ang asawa sa driver sa multicab nga naangol usab sa nahitabo. Samtang ang 48 anyos nga driver sa multicab ang gipaubo sa Land Transportation Office sa breathalyzer test ug nagpositibo kini. Mga tukmang kaso ang gipasaka na kagadihang buntag batok sa driver sa multicab. Samtang ang duha ka mga sakay sa motorsiklo ug ang asawa sa driver sa multicab ang anaa hinuon sa luwas nga kahimtang. Seryoso gid ta nining maong balaod nga kun ugaling dunay mga disgrasya amo yung ipasaka ang kaso unya mangayo day mi og assistance gikan sa LTO nga moy mohatag og result sa ilahang pagtest sa maong driver. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Fem Ridumabo. Balitang Bisdak.